lang mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man ni hatag na kumigo. Aw kung ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. batang balaan. Uy, humad na itong limpyo din, he. Magnobina na dayon ta, ha? Paspasa na ito limpyo, uy. Ay, ganong sige man mugampuan ang ribulto ni Senyor Santo Niño, oy. O man ay mahimo na to. Hinimo ra masanas tao nga otros ang wagi katabang nato. Ay, ayaw pagsulti og sama ni Ana, oy, Lulit. Bala ang bata ka ng imong gisaway. Gabaan ka ba ya? Eh, gabaan ba, oroy? Hinimo ra manas kahoy. Tuuman mo anang kahoy, uy. Sa ako nang gikaingon, hinimo ra na sa tao. Dili na tinuod nga Senyor Santo Niño. Wa na ikatabang nato. Jesus, Ginoo ko, Lulit. Pasayloon ka unta ni Senyor Santo Niño, ha? Pahita ng imong gipanulti, oy. Gabaan biya ka. Grabe ka milagrosong bata ka na si Senyor Santo Niño, ha? Mutabang ka nato kung mag-ampo kaniya sa kinasing-kasing. Dunggon kaniya, Lulit. Abday, dunggon ba, oroy? Wa man lagi ko niya dungga. Ha? Dili na tinuod na inyong gipanulti, ay. Ay, pastilan. Hinaot nga makaamgo ka ng imong gipanulti, Lulit. Pasayloon ka unta ni Senyor Santo Niño. Ay, sus! Tuo-tuo naman ninyo, Ana, oy. May pagmuinom og tuba. Sige na, sige na. Padayon ta sa pagpanglimpyo. Ne, may padaning bino kay sa tuba. Kining hata-hata. Dako pa rin katabang nako. Kay nikaubog nako. Makatawag naman ko. Ang kalimot naman ko sa kong kagool. Kagool sa pagkawa sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ginusara na lang ko. Uwa na ko'y kalipay. Naipag mamatay na lang sa ko. Salamat, Binoa. Salamat dyan kayo. Ikaw lagi katabang nako. Ibihan naman ko sa akong bana. Og bugtong anak.
Ikaw, hata-hata. Ayaw ko biyaya. Best friend forever ta. Ay. Niya naman day ko din ni sa gamay kapilya ilang giampuan nga. Bala ang bata ko, no? Ha? Blaan. Blaan ba, Rhea? Tabangan ko no ta. Tabangan ba, Ray? Dili ko no kapasagdan niya. Ha? Di ba, Ray, pasagdan? Ipasagdan na lagi ko ni mo. Pa! Pa! Atik-atik mandeka. Di mandeka tinood. Usik-usik lang ko sa akong pagtuon ni mo. Nabasa ang sinina ni mo. Nabugwakan ti ka sa bino. Tapuhan ti ka. Asa naman to akong labakara. Dara. Tapuhan, teka. Pasensya na. Nabasa, teka, sa bino. Tapuhan, teka. Tapuhan, teka. Ingon ka. Kayong mag-ampo og mangayo nimo. Nimong dunggon. Oo, man lagi nimo dungga nga akong pagampo. Nga dili ko nimo pasagdan. Nimo pasagdan ang akong bana og anak. Nimo man lagi silang gikuhan ako. Mo silang gipasagdan. Ginusara na lang ko ning kalibutan na. Ginawa na kayo ko nila. Wani mo dunggang akong pangamuyo ni mo. Dili ka tinuod. Dili ka tinuod. Kinsa ka? Imong gipairan ang akong luha. Oo, akong gipahiran ang imong mga luha. Kay dili ko gusto nga magsigi kag hilak. Wa na ko sila pasagdi. Ha? Say, wala mo sila pasagdi. Wa na ko pasagdi ang imong banag, anak. Hangtod karon, ako silang gigiyahan o giprotektahan. Say, O dili tinuod na, wa ko ikaw dungga sa imong pagampo. Dili tinuod, nagipasagdan ta ka. ikaw ba kini? Ang bala ang bata? Ang Senior Santo Niño? Kipamulong mo na. Diyos ko, ang batang Isus. Niya ka sa kong atubangan. Tinuod yun di ay kang bata. Dili ko makatuko ni ini. Dili gyapon ka mo tuo nga niya ako karon nakigsulti nimo. O gipahiran ang imong mga luha. Masa, wag ka nga siyang pagtuo nga dili ako tinuod. Ang nahitabo ka nimo, usa lamang kapag suway. Gisuwayan ka. Kung asa kutob ang imong pagtuog, pagsalig na ako.
Napasaylo ako, Senyor Santo Niño. Pasaylo ako sa akong kahuyang. Dali akong nibuhi sa akong pagtuo nimo. Sa'yo na kayo kong nangimaraot nimo. Kidaog ko sa kahuyang sa akong pagtuo. Nawa ang akong pagsalig kanimo. Masilo ako, Senyor Santo Niño. Maluoy ka. Masilo ako. Igo na sa paghilak, Lulit. Ipasaylo ko na ikaw. Kaniyat lang. Kaniyat lang, Senyor Santo Niño. Kaniyat lang. Kaniyat lang. Kaniyat lang. Nagdamko ko. Nagdamko lang ko. Niya ako sa tungod gayod sa imahe ni Senyor Santo Niño. Ano naabot ba ko din eh? Naglakaw raman unta ko paingon sa akong pagpauli. Pero ano naabot ko din eh? Dam ko rin ay katunga nakita. Huwag ay kasultin ako ang balaang bata. Pero murag tinuod. Pero, dam ko rin ay, kasayo ba arong nanuktok? Kinsa mga aron. Adiyot lang, nana. Kinsa ka bang kasayo ba ni mong... Maayong buntag, Lulit. Mayong buntag, Mama. Oh, Lulit, kalma lang. Shh, kalma lang. Mama. Lulit! Salamat sa Diyos nga nabalik ka mo sa akong kinabuhi. Hiniak ka mo. Dako ka mong buhi. Halos dili ko makatuo ni ini. Pero niya mi karon sa imong atubangan. Akong buhi, Lulit. Obito, Ma. Pila ka tuig kong nagtuo nga wa na kamo. Nga patay na kamo kay wag balita bahin ninyong duha. Nawagtangan ako sa paglaom. Kag Senyor Santo Niño, ang balaang bata. Lulit, Ma. Ano man? Naibaw ko sa'yo. Pero ako kininabuhat tungod sa akong kahugno o kaguol nga nawa mo sa akong kinabuhi. Ginag-inusara na lang ko. Maong gimahayan ako siya. Nga nung wa niya dungga ang ako mga pag-ampo. Nga unta luwason mo sa trahedya nga nahitabo. giluwas mi niya, Lulit. Unsa? Paminaw, ingon ini ang nahitabo. Anak! Bisan nun sa'y mahitabo! Ayaw yun pagkuwag na ko, ha? Anak! Magambag ka, ha? Di ka kilid na yung barko! Taimingon na to! Nagdili na kayo layo sa dagat kiningatong nahimutangan! Buambak na! Papa, naadlong ko! Anak! Pagpakaisog, karong higayon na! Panikamot, anak! Salit ni Papa, okay? Okay, anak! Papa! Safety na ka! Kinakay life jacket! Anya ikaw! Waman kay mo! Ah, sige lang! Ang importante ikaw!
Oo, anak. Magprita ni Senyor Santo Niño. Papa! Wala ang bata. Senyor Santo Niño, ayaw kami pasagdi. Luwas sa itahan kami. Isalig na mo kanimo ang among kinabuhi. Senyor Santo Niño, please, tabangin mi. Ayaw magpasagdi. Lawas sa mi si Papa. Claire, anak! Ambak! Mangambak na ta! Ambak! Anak! Tiyan ko, anak! Dali lang! Langoy palayo sa barko! Isikat ang imong kill! Ako na, bahala na ko, anak! Napaning kamot! Makalangoy ka palayo sa barko! Ginoo ko. Kaluoy ba di ay sinahitabo ninyo? Ugbaw ka to. Uman nga naigo mi sa kusog. Yapak sa bahod. Nibanhod ang akong tiil. Huwaan ako magkagahom sa paglangoy. Namumos ko. Nalunod ko. Hangtod nga naabot ko sa pinakangit-ngit nga bahin sa dagat. Ug hangtod nga wag tangan ako gininawa. Ug dako na kong kahibong. Kay doon ako'y nakitang bata. Klaro yun kayo nga usa ka bata. Ang akong nakita. Ug human ni ato. Nalipay kay kutuhin kayo na ma. Kay nara day si Papa. Buhi ra day si Papa. Nagtuo ko. Nga ang bala ang bata ang nagluwas na ako, Lulet. Giluwas mi niya sa atong anak. Si Senyor Santo Niño ang nagluwas na mo. Tungod kay wa milaing gisaligan ni atong mga orasa kundili siya lang. Ang atong Ginoong Hesukristo. Ang bala ang bata. Senyor Santo Niño, pasaylo ako sa akong pagpasipa kanimo. Pasaylo ako sa akong pagbasol nimo sa nahitabo. Dakong sayop na akong gimahayan ko ikaw. Gibasol nga wa nimo tabangi ang akong mga mahal sa kinabuhi.
Pero niya, namatud-an ako nga tinuod ang imong gisulti. Sa diha nagpakita ka na ako sa damgo nga wa nimo sila pasagdi. Tinuod yun ni ay, kay ni asa sila karon sa akong atubangan. Imo silang ibalik ka na ako. Daghang salamat, Senyor Santo Niño. Imo ding imahayan ang balaang bata. Oo, Ben. Pero nangay na kong pasaylo niya. Hinungdan nga nagpakita siya ka na ako sa damgo. Huwag iyang gipahiran ang akong mga luha. Tinuit ka, ma? Kalungkod. Gidamgo ka niya. O gipahiran pa gyud niya ang imong mga luha. Oo, anak. O hangtod karon ni apa ang kahumot sa iyang mga kamot nga mihikap sa akong aping. Nagpabilin pa ang kahumot ni ini. Salamat, Senyor Santo Niño. Sa tanang kaayong imong gihatag namo. Tinuod ka na, anak. Muadto kita karon dayon sa bungtod diin ato ang mahimutang ang gamay kapilya sa balaang bata. Magpasalamat kita kaniya. Gusto ka. Pero time pa mangutan ako. Anong sod sa dugayng panahon? Karon ramang kamo nagpakita og bipauli dinhis ato. Oh, paminaw, Loleta. Suginlan ko ikaw sa tanan. Uy, Lolet. Milagro man. Nga mitabang ka na mo rog panglimpyo dinhi sa gamayng kapilya ni Senyor Santo Niño. O sabay nakaon ni mo ron, ha? Nakakaon kag iti? Si Awa yun ni mo, Insi, oy. Ay, di manggod ba? Gisigihan na baya minimog bugal-bugal din, he. Imo pamangganing pasipadan og sulti ang balaang bata. Kisyo, dili tinuod, nga kay ribulto ra lagi na, nga hinimo sa tao, nga way lingaw, dili tinuod na nga balaan. Pangilugan man gani kung maminaw nimo. Ako'y nahadlok ka nimo, Lulit, nga gabaan ka sa balaang bata. Nangayo naman kong pasaylo niya, Insi. Kay miingon man siya, nga ang pagpakasa, tawhanon, ang pagpasaylo, balaanon. Mauman ka na ang pagtulunan nga gipasunod ka nato, dili ba? Gikan ka na sa atong Ginoo nga pagtulunan, dako ang akong pagtuo nga gipasaylo nako ni Senyor Santo Niño. Kay nituo ko nga kun kinasing-kasing ka lang kuno mangayo og pasaylo niya, bisan unsa ka pa ka makasasa, dili gyud kaniya hikawan sa iyang pasaylo. Kay mahal ta niya, pinangga ta niya. Ay, maayo kay nakaamgo ka na in town, Lulit. Angay lang, Insi. Tuod kay iya biya gyud gibalik ka nako ang akong bana og anak nga sud sa dugayng panahon wa na nako ikauban. Og naa, dako silang buhi. Mauna nga dili gyud kita ang ayang mobasol sa Ginoo, Lulit. Tungod kay ang tanang panghitabo, aduna may rason. Tinuod jud ka na, Insi. Gisuwayan ko sa balaang bata kung asa kutob ang akong pagtuo pagsalig kaniya. Mo nang sa kalampusan man o kapakyasan, sa kalipay o pagsuway, angay gyud ang magpasalamat kaniya. Lolet, namalamig pangguna ni Claire. Wasay sa gutin eh, wala. Mahawa na din, Ma. Uy, kinsa man ang babaeng naghilak? Bitaw, nagtabon man si siyang bandana. Inday, kinsa ka man. Dali dire, dool dire, Inday. Ay, kadiyot lang, Lita. Akong doolon. Dali ubanan ti ka, Insi. Atong paduulon diri. Ayaw. Uy. Ayaw mo pagduol na ako. Nga man. Basta, ayaw mo pagduol na ako. Mamatay mo kung maduol mo na ako. Ha? Uy, nga nung mamatay man mi, day. Basta, dili ko gusto mahisama mo sa akong pamilya. Namatay sila tungod na ako. Uy, pero nga naman, Inday. Tungod kay gitong loko. Ay mo, ano magdool ha? Ay magpagdool niya ha? Ay magdool si Kwan, si Cristela. Si Cristel? Siya ka na, gitong na siya. Kutom sa madool niya, kalit lang kining masakit ang mamatay. Uy, Ginoo ko. Ano man? Oh, ganun, Lolet. Ha? Ganun, unsay nitabo din eh. Time pa. Ganon dagan kay kagbunog. Unsay day tabo nimo, ha, Inday? Oh, uy. Tanawa ang iyang mata, Lolet. Puwa kayo. Oh, palos walay puti nga makita. Murag na puno sa dugo ang iyang mga mata. Cristel, day.
tanaw na to ang imong mga mata, ha? Nga na pang napuno mang ka sa dugo. Ayaw! Ayaw, mamatay ka! Uy, Ay pagduol Diyos niya ko! to, ha? Tinuli niya sulti. Mamatay ka kung muduol ka niya o makahikap ka sa dugo gikan sa iyang mga mata. Ay pagduol. Pero nga naman, ha? Oy, patuo ka mo, oy. Ben, Lolet, ang nahitabo siyang pamilya, iyang ginikanan og mga igsuon, samtang naghilak si Cristel, ila kining gigakos, gipahiran sa mga luha, wadang tigo sa kadlaw ay, nangasakit sila og namatay. Maura. Ug matod pa, tungod kulo kini sa dugo nga luha ni Cristel. Kutob siyam, mapiksan o makahikap nini, masakit og mamatay. Ay, tinuod ka na. Tungod ka na sa iyahang tunglo. Pasagday ko ninyo nga mag-ampo sa balaang bata ninyo. Tuguti ko ninyo makaduol ni Senyor Santo ninyo. Dili ha. Dili ka pwedeng mo ani, Cristel ha. Di ka ngayon magpaduol sa katawan. Kaya naghatod ka lang og kadaot na mo. Mga matay may gawan sa oras. Pero gusto siya mag-ampo ni Senyor Santo ninyo. Ato bagod siyang hikawan. Nagkinahanglan siya og tabang. Maluoy mo. Palayo mo. O paduula ako ninyo ni Senyor Santo ninyo. Mama, luoy kay siya, oh. Tingalig ma-hemorrhage niya na siya. Daghan ng dugo nga nanggawa sa iyang mga mata. Sa sikit niyang hinilak. Mama, dadon na ta siya sa ospital. Amo kang dadun sa ospital, Inday. Ayaw. Mas delikado ang mga tao dito. Daghan sila mamatay. Mas maayo pang ako na lang ang mamatay. Ayaw pagsulti, anak, Cristel. Muduol ko ni Senyor Santo ninyo. Mangayo ko panabang niya. Ayaw! Na siya! Ayaw gyud pagsuway og duol ni anak niya. Kung dili ka gustong mamatay. Ayaw ko pungi! Pahawa sa ko lawas! Ay, ginoo ko. O sa'y nahitabo ni Cristel. Dali mo! Bagan! Dali mo dyan ang si Cristel! Dagan mo! Sipat mo! Uy, ayaw ko pagduol na ulit, Ben! Carl! Palayaw ka mo kaniya! Dalit! Dali ka! Ako na kining imong lawas. Busa dili ka makapapawa nako. Mamatay silang tanan. Mubaos ko sa pagpasakit nila nako. Kamong tanan, may agom sa akong panimaos. Usa lang katao ang nakasaha nimo. Nganong iangin man nimo ang uban? Ayaw iangin ang mga way labot. Ayaw pagod! Kagustuhan kini sa akong agaon. Sa akong Diyos. Dili Diyos si Satanas. Ayaw pagtuo kaniya. Ayaw pasipad iyang akong Diyos. Uyoon sa baka ng iyang gipangyaw-yaw ni Cristel ite. Murag doon naman siya gikasulti. Mao ka na ang dautang espiritu. Gimisod siyang lawas, Lulit. Ayaw ka mo pagpaapo pa kaniya. Pero unsay atong ikatabang niya, iti. Luoy kay siya. Ma! Lulit, ipalayo si Claire. Ako ka lang, Cristel. Ako ka lang. Kitang duhang manimaos. Gibaligya na natong atong kalag ni Satanas. Aron kita makapanimaos. Ikaw lang ang nagbaligya sa imong kalag. Ikaw lang ang gustong manimaos. Dili ako. Busa magpakitabang ko sa akong Diyos. Ang batang Jesus. Di ay! Maunihangay ni mo! Nagtanawan ninyo! May palayo si Cristel! Cristel! Ang mahal nga Senyor Santo ninyo. Tabangin si Cristel. Naunsa man ka na intaon siya! Ato siyang iampo. Dali ka mo. Mag-ampo kita sa balaang bata nga mapahawa ang daotang espiritu sa lawas ni Cristel. Oy, sige na, oy! Sugda na dayon na to! Magdungan kita! Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
O milagroso nga Santo Niño, Muag ang among mga pag-ampo. makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy. O gihatag kanamo kadang grasya nga among gipakaluoy nimo. Sa tumang kadasig, kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o gakulang sa paglaom. Tungod sa santos mong pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo o ipadaka namo ang kalipay ug hinabang aron kami magaday kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa way pagkatapos. Amen. Og dunggain taon ang among pag-ampo nga muhawa na sa lawas ni Cristel ang daotang espiritu nga naa karon sa iyang lawas. Abuga kini nga mao na karon ang nihari sa iyang lawas nga mao ang templo sa imong amahang hari. Amen. Uy, ay, si Cristel. Uy, halata dawa ninyo. Nalupog siya nga naghilak. Uy, usaya ito buhaton iti. Dali. Ato siyang duulon. Tara mo! Cristel. Kikapoy ko. Dali, Cristel. Bangon. Uy. Ayaw palihog lang. Ayaw ka mo paghikap na ko, bisan gamay. Dili ko gusto makahikap ka mo sa akong mga luha. Kumusta rin ka? Uwa na siya. Nihawa na siya sa akong lawas. Ay, salamat. Ay, salamat, Senyor Santo Niño. Salamat, Senyor Santo Niño. Pero, mibahat siya nga mo balik siya. Balikan ko niya. Ginoo ko. Ate Cristel, mag-pray lang kita permi ni Senyor Santo Niño, te. Salamat sa inyo mga pag-ampo nga maluwas ko. Pero sa samang higayon, ang akong giampo mao nga, mamatay na lang unta ko. Mamatay na lang unta ko. Kumusta ang imong pamati, Cristel? Human ka makainom og tubig. May arang-arang naman, Ate Lulit. Ay, salamat kung mao ka na. Karon, anaa ka na sa atubangan sa altar ni Senyor Santo Niño. Unsa ba imong gibati? Gaan kayong akong pamati. Ingon og sa luwas ko. Layo ko sa peligro ug sa dautan. Nagpasabot lamang ka na nga wa na diha ang daotang espiritu sa imong lawas. Wa na nipugong kanimo sa pagduol sa balaang bata. Pero nahadlok ko. Kaya tingalig mo balik na sa siya. Ug iya na sa kong hasulon. Iya gyukundan on sa impyerno. Iuban ko niya. Ate Cristel, loyan ni mo, uy. Oh, Cristel, mahimo bang may bawaan mo? Kung ganong naingon ana ka man. Kalus alang magsugod nga misud sa imong lawas ang daotang espiritu ni anang babayhana. Siya si Maya. Nakita ko siya sa plaza nga naghilak. Maluoy ka, ayaw ko buwag kay Ariel. Mahal kay Tika. Bahala na lang og naakailaing babae, basta di lang ko di mo buwagan. Ayaw ko biyahe. Di talagi ko ni mo. Tunan ko laing gibahan. Nawato na ako. Basta ka ayaw kong biyahe. Please, maluoy ka. Mamatay ko kung biyaan ko ni mo, Ariel. Please. Buhay ko, Maya. Wa ko may gugma ni mo. Pero gigugma na ka. Nilaong pa ko nga mahigugma ka na ako pagbalik. Masugot ko nga duhamin sa mong kinabuhi. Andam ko mo sakripisyo. Di lang ka mawa na ako. Buhay ko, Maya. Ariel. Ato na ko. Kung mauna ni ang katapusan ito prakita. Bye. Sige! Magpakamatay mo ko! Maghihigog ko kung biyaan ko ni mo! Ariel, maluoy kayo ko biyain! Kaluitaw niya. Ariel! Bisan o diluhod na siya sa lalaki. Gibiyaan gihapon siya. Kaluoy niya, uy.
Biyaan gini ay kanimo, ha? Sinunod ako ang pagpakamatay. Maghikog ko. Hala, magikog ko na siya. Ako siya duulan. Ako gidayan siyang giduol o gitambagan. Kay naluoy kay ko niya. Medyo nahwas-wasan in taon siya diyang ako siyang gipakigsultihan. O gumani ato, naghahigala naming duha. Magkuyog usahay sa pagpanuroy. Magtawgan ay, Uy, niya. Nadawat na ba niya ang ilang panagbuwag? uwa. Ug nagkalita na lang ko. Iya kong kitawagan nga paadtuon sa iyang apartment. Medyo nataw-tauran ko sa pag-adto kay nagtrabaho pa man ko. Human sa kong trabaho, nidiretso dayon ko sa iyang apartment. Ug pag-abot na ko, nakita na lang nako nga nagbitay na siya. Diyos ko. Naghikog si Maya. Og dito nagsukod ang tanan. Maya! Maya! Nagbitay siya! Diyos ko! Naghikog si Maya! Nga naman itahon, Maya! Magtawag kong pulis! Cristel. Usa ka to? Tiyong sa usa ka babae? Husto ka, Cristel. Ako kini. Kinsa ka? Hain ka? Kinsa ka? Pakita na ako! Dili mo ako makita. Kayo sana ko kakalang. Ayaw pag binuang! Ayaw ko binuang eh! Dili maapli ang putahan! Nalaki niya! Gibalagya ko lang akong kalag ni Satanas. O kitang mag-uban sa atong panimaus. Usay pa ni Maus! Dili ba higala ta? Ug nasayod ka sa kong kahimtang, sa akong kagulanan, sa akong kasakitan, sa akong kapagkiyasan sa gugma. Kipiyaan ko ni Ariel, ug naa ka nga ni unong na ako isip higala. Di ba bisaan ka nga mag-inunungay ta? Usati Gituman ko ang akong bahan nga maghikog ug nakigdil ko ni Satanas. Natabangan ko niya nga makapanimaw sa akong kasakitan sa pagkaguba sa akong kasing-kasing. Sayop ka na imong gibuhat, Maya! Pagawas ako! Huwag ko labot na nag-imong kasabutan ni Satanas ng imong ingon! Ayaw kong iangin! Kristal, di ba higala ta? Matod mo unungan ko ni mo. Dili ko ni mo pasagdan. Bisag magkinaunsa, dili ko ni mo biyaan. Oo, pero dili sa ingon ini nga paagi, Maya! Ayaw kong iangin sa imong kadautan! Dili mahimo nga imo kong talikdan. Gikasabutan na namo ni Satanas ngang imong lawas ang mamahimo kong sudlan sa akong espiritu aron sa pagpanimaus. Mamatay ang mga tao og amo kuhaon ang ilang kalag. Kita ang mag-uban, Cristel. Kita! Dili ko masagot!
Ginoo ko. Kaway di ay sa nahitabo, Ate Cristel. Dili katuhuan. Apan mao ka tinuod nga nahitabo. Gipadag-iya na ni Satanas ti iyang kahaga. Ug iya kong kiangin. Dili ko gusto ini. Dili ko gusto mo patay og aw. Dili. Mas may pang ako na lang ang mamatay kaysa ako pa ang mapatay. Gusto ko mahunong na ang kabuang ni Maya. Gusto kong putlon na niya ang iyang pagpanghilabot sa akong lawas ug kalag. Senyor Santo Niño. Bala ang bata, kaluyiin taon ang kalag ni Maya. Luwas na siya sa kalayo sa impyerno. O gingon, luwas sa si Cristel. Iiway siya sa mga dautan. Luwas sa ang iyang lawas o kalag, Senyor Santo Niño. Kaluyin taon si Ate Cristel, ma. Tabangan nato og amo si Cristel nga unta upalayo na kaniya ang daotang espiritu sa maong babay, anak. Mo kanay bugong paagi nga itong buhato. Tungod kay dako kung pagsalig kung pagduo sa balahang bata. Gamao si Senyor Santo Niño. Katuhuan dili ang nahitabo niya ng bata. Pero tinuod yun nga nahitabo ang tanan. Ug sa akong nahibawaan, pulos kaliwat ni Cristel ang nangamatay. Unsa? Tinuod ba kini? Unsa ko di? O Ben, tinuod ka ng akong gisulti. Ngano ka ha? Kahibulungan. Mao kini makasulbad sa akong problema. Niyan ako sa may bungaw ni ining bungtod nga bahin sa among dapit. Sigurado kong matapos yun ang akong kinabuhi kung moamba ko dinhi. Ug sigurado kong matapos na sad ang akong mga pag-antos. Dili na ko na ining kinabuhi. Nga puno sa pagpakasa. Dili na ko gustong doon na pa'y kinabuhi nga makalas tungod sa gipanganting panimaos ni Maya. Ug dili na ko gustong mahimo pang instrumento ni Hini. Dili. Ni anak ko sa gilid sa bungaw. Cristel! Ayaw ipadayon ng imong naunaan. Kesa ka. Ngano ni aka din bata? Ngano naabot ka man din sa may bungtod? Bisan asa man kumabot. Pero mingaw naman kayo ni Dining Dabita. Ako ramang usa din eh. Diin ka man mo agi. Sa kikaingon ko na, mabot yun ko bisan asa, bisan unsa nga lugar, nga gusto na ko nga madto. Labi na sa nagkinalan sa akong panabang. Unsa? Dili maayo ang imong nahunahunaan, nga magpakamatay ka, Cristel. Ngano nahibaw ka nga magpakamatay ko? Tungod kay way malilong na ako, nasayod ko sa tanang manghitabo. Sama nimo, nasayod ko si mong kaimtang. Nahasol ka, yasol ka sa usa ka babae nga nakalubos ito. Ug imo siya kanunay nga makita, matag dunay mamatay. Ngano nahibaw ka, ana? Usa siya kadaotang espiritu, nga gibaligya ang iyang kalag ngadto ni Satanas. Ug iyang gigamit ang imong lawas, alang sa iyang pagpanimaos, nga mao ang mapatay sa imong mga kaliwatan. Unsa? Akong mga kaliwatan? Usay buti mo ipasabot. Wa ka makabantay, nga pulos kaliwat nimo ang nangamatay, nga kutob sa muduol nimo kung maghilak ka, dili madugay, mamatay. Kana tungod sa luha, nga dugo, nga mogawas sa imong mga mata, gumikan sa tunglo. Tungod sa pagbaligya sa babay, nga nakalubos itom sa iyang kalag ni Satanas, nga magpakita kanunay nimo, ikaw ang iyang gigamit, kay kaliwat nimo ang lalaki nga nagpasakit niya. Usa? Ngano kini? Pero may gisulti na ko si Maya bahin, ana. Ngano nahibaw ka ni ining tanan? Imong kaliwat ang lalaki nga nakapasakit niya, wa ka nang masayod ni ini. Og iyang gitunglo, nga mamatay ang tanang kaliwatan sa maong lalaki. Ginoo ko. Ni ana sa siya! Ni ana sa siya! Ayaw kadlok, Cristel. Ni ako nga manalipod nimo. Bisan ka no sa, dili mo daw kang daotan sa katarong. Ako ang bata. Ako ang paglaom sa tanan. Ikaw? Ang balaang bata? Ikaw si Senyor Santo Niño? Ay ako, ano sa pagluwas nimo, Cristel? Diyos ko! Daghang salamat! Ayaw ipadayon ang pag-ambak niya sa bungaw. Ayaw itugot, nga maangkon ni Satanas ang imong kalag. Anak ka sa Ginoo. Senyor Santo Niño, ayaw ko pa sagdi maluoy ka! Hilom, Cristel!
paminaw niya. May mabahunong na sa paghasol nako. Dili nako. Ako ka lang, Cristel. Kitang mag-uban. Ayaw siya paminawa. Sige, ambak. Aron mamatay ka. Aron mag-uban na kita hangtod sa kamatayon. Basta na, Maya! Dili ka makapahunong na ako, bata. Dili siya basta kay bata lang, Maya. Hilom! Maya, paminawa ko. Dili kini mao ang gusto sa Dios alang kanimo. Ang mahitumpawa ka sa dautan. Kung dili pa, nganong iya mang gitugutan nga mahitabo kini nako. Nganong iyang gitugutan nga pasakitan ko sa lalaki nga akong gimahal. Gisukod lang sa Dios nga amahan ang imong pagtuo pagsalig niya, Maya. Kung hinumdum ka dihang paingon ka sa pagpakamatay, mipugong ako kinimo. Pero wa ko nimo paminawa. Wa ka maminaw nako. O gipadayon gid nimo ang pagpakamatay. O gimong gibaligyan ni Satanas ang imong kalag. Ikaw ra ang miunay sa pagsunog sa kalayo sa impyerno sa imong kalag, Maya. Mas naminaw ka ni Satanas. Tungod kay imong gipalabi ang kalagot o pagdumot diha sa imong kasing-kasing. Dili ka na iya sa Dios, Maya. Cristel, palayo diha sa bungaw. Oo, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño, maluoy ka. Pasaylo ako. Pasaylo ako sa akong nabuhat. Tabagi ko nga maluwas ang akong kalag. Maluoy ka. Pasaylo ako, Maya. Imo nang gikatugyan kang Satanas ang imong kalag. Uwahin na ang tanan. Mag-antos kas kainit sa kalayo, Maya. Maluoy ka, Senyor Santo Niño. Luwas ako. Luwas ang akong kalag. Muluhod ko sa imong atubangan. Kaloy iko bala ang bata. Maya, pasaylo ang wala ko'y mahimo. Giang ko na ni Satanas ang imong espiritu. Padayon sa pagbiya nining kalibutan sa walay pagbalik. O kaayaw na sa muka si Cristel. Pwede siya si Maya. Naghihikap ni Senyor Santo Niño ang iyang Galing din doon kayo hamigawas ilam sa yuta. Ang yuta, miliki! Ikaw sa yuta nga nagsayo si Maya! Ginoo mo! Nawa na si Maya! Wa na siya, Cristel. Luwas ka na. Salamat, Senyor Santo Niño! Pagmalinahon ka na sa imong pagpakabuhi, Cristel. Diyos ko! Nawa na nga ako mga lagom-lagom sa kulawas. Wanay lagom-lagom ang akong mga bukton. Ingaman ang akong mga til. Senyor Santo Niño! Nawa nang... Senyor Santo Niño? Hain ka! Nawa na siya. Senyor Santo Niño! Hain ka! Kumusta na ka si Cristel? Wa naman ko kakita. Ay, nabala ka bayain taong ko niya kung naunsa nakaintahon siya. Asa naka siya karon? O, Clarita, unsay mo ikasulti? Ma, ato ko nung atuon sa ilang bay. Katultul ka? Wa man ko makatultol sa ilang bay. Ay, ikaw noy iti, katultol ka? Ay, nakatultul man ko sa ilang bahay. Pero, sukad nga namatay ang iyang ginikanan o igsuon. Nibiya na siya sa ilang bahay.
ug wala ko masayod kung asa siya magpuyo. Ay, mao pa? Asa na ka si Ate Cristel karon man, no? Lolet! Oh, si Ben makaron. Ben? Tanawa, kinsay akong kuyok. Oh, Tanawa! uy, si Cristel ba ka na? Ate Cristel! Si Cristel tuod! Palayo mo! Ayaw mo kahadlok niya. Ayaw ka mo kahadlok niya. Oy, kanugong di mi mahadlok. Di pa mi gustong mamatay in taon, oy. Di mi gustong matakdan siyang tunglo. Liis ay, pangag sa ilong bayan ninyo ay mo kahadlok niya. Ayaw ka mo kahadlok. Mao. Wa na ang tunglo ni Cristel. Unsa? Unsay buot mo ipasabot, Ben? Tay paragod. Unsay wa na ang tunglo ni Cristel ba, Ben? Cristel, sultihi sila sa nahitabo. Usa ka adlaw ni Ana, niadto ko sa bungaw nga dapit, kay gusto na unta ko moambak aron nga magpakamatay. Oh, higi, ginoo ko. Ginoo ko. Pero sa dihang moambak na unta ko, dunay kalit nga misampit na ako. Usa ka bata. Bata? Oo, iya kong giluwas sa akong daotang plano nga magpakamatay unta. Ug labaw sa tanan, iya kong giluwas sa daotang espiritu nga magsudlanan sa akong lawas. Sa babae nga puno sa kayugot o pagdumot, nga nagbaligya sa iyang kalagkang satanas. Daotang espiritu? Babay nga nagbaligya siyang kalag ni Satanas. Wa na ang daotang espiritu. Dili na siya magsamok nako. Gipalayas na siya sa balaang bata. Balaang bata? Unang lulit, ang batang Jesus, siya ang nagpakita umiluwas na ako. Diyos ko. Ay, si Senyor Santo Niño. Unang lulit, siya, ang samutuo mo sa di, nagpakita na ako ang balaang bata, si Senyor Santo Niño. Siya ang nagluwas na ako. Ben, nang libot akong balhibo, Ben. Nining akong nabati karon, Ben. Tinuod nga milagrosong bata ang Senyor Santo Niño. Ug usa kami sa akong pamilya nga buhing saksi ni Ana. Ug kiniusap si Cristel. Sultihan ta mo. Laing buhing saksi sa milagrosong bata. Ate Cristel, nawa ng mga lagom-lagom sa imong panit. Ug wa na sab magpuhang imong mga mata, ate. Uwa na ka magluha og dugo. Daghang salamat sa balaang bata. Tinuod yun nga gamahanan siya. Daigon og simbahon si Senyor Santo Niño. Kasama natapos kong asoy yung disminaw ng naguluhan. Balaang bata din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Kinita na sinuwat ni Ate Ingrid Bertodasong. Atong directress ni Akaron din ni nagsigi o hiniksig. Wow, naglimpyo siya siyang naong mga bata mga kasama. Si Ate Bertes Barba Albor sa gatong spinner si Kuya Joel Vinci. Soundman, Mr. Ricky Bagis Garing. Unya recording o Joy Editor. Way lain si Kuya Ariel Magkautag sa King Binding and Rock Installation. Kita ng dalit ka na to sa RMN Drama. Nga bata, ni Nanay Pinangga.